Ang pangutana mahitungod sa pagbayad og buhis. Lucas Kapitulo 20 versikulo 19-26. Niadtong higayunadak po na ante siya sa mga magtutudlo sa kasuguan ug sa kadagkoan sa mga pari, kay nahibaluan nila nga sila gayud ang iyang gitumong sa iyang sambingay. Apan nahadlok sila sa mga tawo. Busa naghulat na lang sila og laing higayon. Nagpadala sila og mga espiya nga nagpakaaron ingnon nga maayo ang ilang tuyo, aron nga kon may makita sila nga sayop sa iyang gitunoti, isumbong nila siya ngadto sa gobernador. Nangutana kining mga espiya kang Jesus, magtutudlo, nasayod kami nga husto ang imong gitunoti ug gipanudlo. Ug wala kagayoy gipalabibisan kinsa, hinuon ang kamatuoran mahitungod sa kabubaton sa Dios alang sa mga tawo maugayod ang imong gipanudlo. Sa imong hunahuna, husto ba o dili nga kita, isip mga Hudyo, mubayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma. Apan nahibaluan ni Jesus ang ilang dawtang tuyo, busa mingon siya kanila, pakita ninyo ako og kwarta. Kang kinsa bang hitsura og ngalan ang nahimutang diha? Mitubag sila, iya sa emperador. Busa mingon si Jesus kanila, kon mao kana, ihatag ninyo sa emperador ang iya sa emperador ug sa Dios ang iya sa Dios. Busa sa atubangan sa tanan wala gayud nila siya mabitik sa iyang gitunoti. Ug tungod kay natingala sila sa tubag ni Jesus, mihilom na lang sila.